Nadawat sa 39 ka mga kanhi rebelde ang financial assistance nga gihatag sa lokal nga gobyerno sa Valencia City, Bukidnon. Ang distribusyon gipangunahan ni Mayor Ami Galario, 89th IB ug PNP Agosto 11, 2025. Tag 10,000 pesos matag usa ang nadawat sa mga kanhi rebelde nga misurrender sa gobyerno. Ang assistance mo ay counterpart sa LGU sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP sa national government nga nagtumong sa pagtabang sa panginabuhian sa kanhi rebelde. Atol sa aktibidad, gi-turn over sab ang 25 ka mga assorted firearms sa kanhi rebelde. Sa record sa 89th IB, 26 ka mga benepisyaryo nanggikan sa barangay Banlag, 4 gikan sa barangay Concepcion, 2 gikan sa barangay Sinayawan, 2 sa barangay Sinabuagan ug tag-usa sa barangay Dagat Kid Davao, Lumbo, Lumbayaw ug Mabuhay. Usa sa mga benepisyaryo ang nagpadayag sa iyang pagpasalamat sa gobyerno kay seryoso ang gobyerno sa iyang saad. Peng Alinio, News9 Philippines. Stay safe!